May adlaw mga bata, karon magtuon na usab kita. Ang atong pagatunan mao ang paghubad sa pictograph. Nakaila ba kamo og pictograph? Sige, atong sugdan sa pagtuon. Sa atong mga pagtuon, kinahanglan og ato kining maila unsa ang pictograph. Ikaduha, matubag ang mga pangutana bahin sa pictograph. Ikatulo, makabuhat og pictograph gamit ang gihatag ng mga datos. Sige, ato nang sugdan sa pagtuon. Tanawa og susiha ang pictograph. Mga bata, mao diay kini ang gitawag og pictograph. Unsa daw tawag niini mga bata? Pictograph. Pictograph. Okay? Atong susihon kung unsa ang nakasulat sa maong pictograph. Dini nakasulat ang mga paboritong prutas sa unang ang-ang. Ug dinhi usab sa kilid, nahi sulat ang ngalan sa mga prutas. Sama sa bayabas, mangga, saging. Ug dinhi usab nga parte makita nato ang hulagway. Hulagway sa batang babae. Ug dinhi usab sa ubos makita nato ang simbolo. Nga ang buot pasabot sa simbolo mao ang usa ka hulagway sa bata nagkatumbas kini og duha ka bata. Busa kung makakita kita dinhi og usa ka bata, katumbas ka na sa duha ka bata. Mga bata, tan-awon nato ang pictograph. Unsa man ang tawag niining nakasulat sa ibabaw nga bahin? Kana gitawag og uluhan. Busa moingon kita nga ang uluhan sa atong pictograph kay ang mga prutas sa unang ang mga paboritong prutas sa unang ang-ang. Mao kana ang uluhan sa atong pictograph. Okay, asa nato makita ang uluhan? Makita kini nato sa taas nga bahin sa atong pictograph. Unsa usab ang tawag niining anaa sa kilid? Mao kana ang ngalan sa prutas nga paborito sa mga bata nga naa sa unang ang-ang. Okay, unsa pa ang atong nakita? Nakita nato ang mga hulagway kay giingon man nga ang pictograph nagagikan kini sa pulong nga picto means picture. Unya graph mao kana ang makita nato ang datos, no? Ug makita nato unsa ka daghanon. Ug sa iba, ilalom o sa ubos nga bahin, makita nato ang gitawag og simbolo. Importante kaayo mga bata nga mailhan nato ang uluhan ug ang simbolo. Kay dinhi sa simbolo, mahibal-an nato ang katumbas sa matag hulagway. Unsa daw kato mga bata? Mahibal-an nato gikan sa simbolo ang katumbas sa matag hulagway. Sige, ato nang sulayan sa pagtubag ang mga pangutana nga gihatag ka nato bahin sa pictograph nga atong nakita karon. Okay. Unsa daw ang tawag niining
maong hulagway nga akong gipakita kaninyo, nga adunay ulohan, adunay mga ngalan, ug adunay mga hulagway ug simbolo, kini gitawag og pictograph. Unsa man ka ng pictograph? Unsa man ka ng pictograph? Ang pictograph naggamit og sakto hulagway o simbolo aron makita ang datos diha sa chart o graph. So makita dayon nato, no? Okay, sige daw. Tan-aw nato ang mangga. Ang mangga mao ang adunay daghan ug mga bata. Ang saging? Okay. Ang saging usab adunay upat ug ang bayabas adunay tulo kahulagway sa bata. Karon, kun ang simbolo nagaingon ang matag hulagway nagkatumbas kinig duha ka bata, moingon kita nga ang matag usa ka bata duha kini matag usa ka hulagway duha kini ka bata, moingon kita duha upat unom. Sa mangga usab moingon kita duha upat unom walo napulo dose. Sato pa dose ang gusto kaayo mo kaon og mangga. Sa saging moingon kita duha upat unom walo. Walo lang ka bata ang nakagusto og gustong mo kaon og saging. Sige, karon ato nang tubagon ang mga pangutana. Ania ang atong pictograph nga anaa sa kilid nga bahin. Unsa nga prutas ang kinadaghanan nga ganahan sa mga bata? Ang pinakakaayo, pinakaganahan kaayo sa mga bata nga kaunon. Kung ato kining tanawon, makita nato ang kinatas-an og linya. Mao kana ang prutas nga mangga. Ikaduhang pangutana. Pila ka buok bata sa unang ang-ang ang ganahan og bayabas? Sige, gamit ang simbolo, duha ka bata ato kining ipon. Bayabas. Duha, upat, unom. Okay. Adunay unom ka bata nga gusto mukaon og bayabas. Ikatulo nga pangutana. Pila ka bata ang ganahan og saging? Sige, gamit ang simbolo nga ang usa ka hulagway nagkatumbas kinig duha ka bata. Ngayon kita. Duha, upat, unom. O, unsa man ang sunod? Sakto, walo ka mga bata ang gusto nga ganahan mo kaon og saging. Mga bata, makita nato nga ang atong mga tubag nagbase gayod gikan sa pictograph nga atong gihubad o atong gitun-an. Sige, atong ipadayon. Ikaupat nga pangutana. Ang uluhan o unsa ang uluhan sa pictograph? Sa gikaingon ko na, ang uluhan makita kini sa taas nga bahin. Busa, muingon kita nga ang uluhan sa atong pictograph nga gitun-an kay mga paboritong prutas sa unang ang-ang. Ikalimang pangutana. Unsa nga prutas ang dili kaayo ganahan kaunon sa mga bata? Sakto! Ang tubag, bayabas. Nganong bayabas man ang atong tubag? Tungod kay sa tulo ka mga prutas, ang pinaka gamay o gulagway kay ang bayabas. Busa sa atong pagtanaw pa lang sa maong pictograph, mahibal-an na nato nga hain ang
Hain ang prutas nga adunay daghan mga bata nga gusto. Ug hain usab nga prutas ang gamay lang o dili kaayo ganahan kaunon sa mga bata. Okay, atong ipadayon ang atong mga pagtuon. Paghimo og pictograph sa gidaghanon sa bola sa mga bata butang ikini og uluhan. Unsa daw ang mamahimong uluhan sa atong pictograph? Gidaghanon sa bola sa mga bata. Okay, so ania ang datos. Kang Melvin, unom ka bola. Kay Arvin, 12 ka bola. Kay Gavin, 9 ka bola. Apan, ato gayong siguraduhon nga unsa ang gipakita dinhi? Unsa ang gipakita dinhi nga simbolo? Nagpasabot nga unsa daw ang gipakita sa simbolo? Ang usa ka bola, katumbas og tulo. Ang gidaghanon sa usa ka bola nga ato unyang ibutang dinha nga hulagway nagkatumbas kini og tulo ka bola. Timani nga kinahanglan sundon gayod kung unsa ang gipakita sa simbolo. Sige, tagaan ko kamog pipila ka minuto aron inyo kining tubagon og isulat sa inyong mga papel din ha sa papel nga inyong ginagunitan karon. Sige, magkuha ka mo og lapis og papel og himua ang maong pictograph gamit ang gihatag nga mga datos og simbolo. Sige, ato nang sugdan. Okay, mugamit kita og oras. Sige, pipila ka minuto. Okay, unahon nato sa pagsulat ang uluhan. Gidaghanon sa bola sa mga bata. Okay, dinhi isulat nato ang ngalan sa mga bata nga nanag-iya og bola. Si Melvin, si Arvin ug si Gavin. Ug ato nang i-drawing ang ilang mga bola dinhi. Timani nga ang matag drawing o matag hulagway nagkatumbas kini og tulo ka bola. Sige, ato kining ipadayon. Okay, nahuman na ba ninyo kini pagtubag? Sige, atong lantawon. Okay, kini mga bata ang angay natong hinumduman. Ang pictograph naggamit og hulagway o simbolo aron mapakita ang datos diha sa chart o graph. Kinahanglan gayod nga atong tunan ang mga pictograph nga atong na kita aron susihon nato ang iyang susihon nato og ilhon ang iyang uluhan, ang mga ngalan ug ang mga datos nga gihatag ug ato kining ikumpara ug atong tanawon ug ayaw kalimti sa pagsusi ug tanaw ang simbolo nga gihatag niini nga gibutang sa ubos nga bahin. Sige mga bata, ato nang ihatag ang saktong tubag o ato nang ihatag ang panahon.
pananglitan sa pictograph nga ako gipahimo kaninyo. Karon, ato nang ihatag ang saktong tubag o saktong pagkahimo sa pictograph nga akong gipabuhat kaninyo. Una, ato kining sulatan og uluhan. Ang uluhan mao ang gidaganon sa bola sa mga bata. Kinsa katong unang bola o unang bata nga nakaangkon og bola? Si Melvin. Ang ikaduha? Si Arvin. Ug ang ikatulo si Gavin. Gamit ang simbolo nga gihatag dinhi, ang usa ka bola nagkatumbas kini og tulo. Busa mayon kita nga kun si Melvin adunay unom mo gamit kita og pila ka bola? Sakto. Duha ka bola. Anong duha man ka bola ang atong gigamit nga hulagway? Tungod kay unom lamang ang bola ni Marvin. Busa kun ang matag bola nagkatumbas kini og tulo, mayon kita tulo unom. Okay. So ang duha, ang usa ka bola nagkatumbas og tulo, tulo, upat, lima, unom. Okay, sakto ba ang atong gibuhat? Sakto. Kang Arvin kay do se ka mga bola. Kun ang usa ka bola tulo, mugamit kita og tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Okay, siyam, napulo, onse, dose. Okay, nakahimo kita og drawing sa bola nga nagkatumbas og dose gamit ang simbolo nga gihatag sa ubos. Kang Gavin kay siyam. Sige, kung ang matag usa ka drawing sa bola nagkatumbas kini og tulo, ayon kita tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Nigamit lang kita og drawing nga tulo tungod kay ang matag usa adunay tulo, tulo, tulo. Ang tanan nakahimo og na makuha nato ang numero sa bola ni Gavin. Mga bata, sa atong pagbuhat sa atong pictograph, nahibal-an nato kung unsaon kinipag buhat. Timani nga kinahanglan makita nato ang uluhan, ang mga ngalan ug datos agiha tag niini ug ang importante mao ang simbolo aron atong mahimo ang sakto nga pictograph. Okay, sige, karon muadto na kita sa karon atong susihon, no? Susiha og tubaga ang pangutana bahin sa pictograph. Makita nato nga ang uluhan sa maong lapis kay lapis sa mga kabataan. Sinita adunay okay, ang nakabutang dinhi kay pila ka drawing o pila ka lapis ang gihatag? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Okay. Kang Nena adunay usa, duha, tulo, upat, lima. Kang Lina adunay usa, duha, tulo. Karon mga bata, atong susihon kung pila ang katumbas sa matag lapis. Ang katumbas nga gihatag dinhi sa atong simbolo mao nga ang usa ka lapis katumbas og duha ka lapis. Busa mo ihap kita og tinagduha. Duha, upat, unom, walo, napulo, dose. Busa makaingon kita nga ang lapis ninita kay dose. Gamit ang atong simbolo. Kang Nena moingon kita kung ato kining iphon, duha, upat, unom, walo, napulo.
adunay napulo ka mga lapis si Nena. Silina usab adunay duha, upat, unom. Adunay unom ka mga lapis. Sige, ato nang ipadayon. Okay. Unsa ang uluhan sa maong pictograph? Sige daw mga bata. Unsa ang uluhan sa maong pictograph? Makita nato din ha. Isulat ang inyong tubag sa inyong papel. Okay. Humana? Sige. Ikaduha. Kinsa ang adunay kinadaghanan og lapis? Isulat ang ngalan sa bata nga adunay kinadaghanan og lapis. Ikatulo, pila ka buok ang lapis ni Nena? Pila ka buok ang lapis ni Nena? Timani nga ang matag usa ka lapis, aduna kini katumbas nga duha ka lapis. Okay. Kinsa ang adunay kinagamyan og lapis? Kinsa ang adunay kinagamyan og lapis? Ug ang ikalima, pila man tanan ang lapis sa mga kabataan? Okay, at aron ato kining mahinum makuha ang saktong tubag, iphon nato tanan ang mga lapis nga ana adina ug hinumdumi ang katumbas sa matag lapis. Okay? Sige, ato nang. Okay. Sige. Mga bata, inaot nga sa atong mga gitun-an kaganina na katunan ninyo ang paghubad o pagsabot sa gitawag nga pictograph. Timan ikini mga bata nga ang pictograph, aduna kini uluhan, aduna kini hulagway, aduna kini datos, og ayaw kalimti sa pagtan-aw ang simbolo nga gihatag aron ato kining masabot og atong makuha ang sakto nga mga datos nga gihatag niini. Okay, karon ato nang ihatag ang mga saktong tubag sa atong pagsusi. Unsa ang uluhan sa pictograph? Ang uluhan sa pictograph kay lapis sa mga kabataan. Kinsa ang adunay kinadaghanan og lapis? Sakto si Nita. Pila ka buok ang lapis ni Nena? Ang lapis ni Nena kay napulo. Giun sa man nato pagkuha ang napulo. Mayon kita nga ang usa ka lapis katumbas kinig duha. Mayon kita duha, upat, unom, walo, napulo. Okay, kinsa ang adunay kinagamyan og lapis? Kung atong tanawon din ang saktong tubag, si Lina ang adunay kinagamyan og lapis. Okay, ikalimang pangutana. Pila man tanan ang lapis sa mga kabataan? Okay, aron ato kining makuha, atong ipon pinaagi sa pag-ihap nga tinagduha. Nganong tinagduha man ang atong pag-ihap? Tungod kay ang matag lapis, katumbas kini og duha ka lapis. Busa mahingon kita, duha, upat, unom, walo, napulo, dose, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Busa ang saktong tubag, ang tanan lapis sa mga kabataan, ang ihap sa mga lapis sa mga kabataan kay 28 ka mga lapis. Okay. So nakuha na nato ang saktong tubag. Parehas ba ang inyong tubag sa gihatag ni teacher nga tubag?
kung parehas nagpasabot nga nasabtan ninyo ang atong leksyon. Sige! Mga bata, nasabtan na gayud nato ang paghubad o pagsabot sa mga pictograph. Busa, kung kamo makakita o usa ka pictograph, kinahanglan nga inyo kining tanawon pag-ayo, tanawon ang iyang uluhan, ang mga datos, o ang pinaka-importante maong ang pagtanaw sa simbolo nga gibutang sa ubos. Okay? Hinautunta mga bata nga ang atong nakatunan sa atong mga pagtulunan karon sa atong video. Inyo kining magamit sa inyong sunod nga mga leksyon, o inyo kining magamit sa inadlaw-adlaw ninyo nga buluhaton, no? Okay, ilabi na sa inyong mga leksyon. Okay? So, umaw lang kadto. Daghang salamat sa mga bata nga nagtuon gayud. Inautunta nga ang tanan ninyong nakatunan. Inyo kining, dili ninyo kini mahikalimtan. Ug mao lang kadto. Bye-bye!